DXDC Radyoman Report. Emosyonal ang episode sa talk show ni Boy Abunda kagahapong adlaw, Pebrero 14, 2024, atol sa birthday ni Chris Aquino tungod iyang nahinabi ang Queen of All Media alang sa eksklusibong pagbutyag niini sa iyang health status. Gisaysay ni Chris nga lisud alang kaniya ang matambalan tungod tulo ka pages kuno ang migulang listahan sa mga tambal nga bawal kaniya tungod sa allergic reactions. Sa laktod nga istorya, komplikado na ang iyang sitwasyon. Gani, crucial ang mga musunod nga unom ka bulan sa iyang kinabuhi tungod sa mga nakalinyadang proseso sa iyang pagpatambal o medikasyon. Matod pa niya, dawat na niya ang mga posibleng mahitabo sa unahan. Gani, ang mga nahibiling adlaw, bonus na lang kuno kaniya sa Ginoo ilabi pa sa iyang 53rd birthday. Apan, gusto pa niyang mabuhi og buhaton niya ang tanan tungod nagsaad kuno siya sa iyang ikaduhang anak nga si Bimbi that she will stay with him hangtod nga moabot kini sa saktong edad. Ilabi pa nga ang maguwang niini nga si Joshua adunay autism spectrum nga kondisyon. Mapasalamaton ang aktres kang Boy ug sa uban pa niyang suod nga higala sa industriya ingon man sa iyang mga igsuong babae nga misaad usab nga maoy mag-atiman sa iyang mga anak kung doon na may mahitabo kaniya. Ug labi na usab sa publiko nga bisan og dili niya kaila, padayong nagaampo sa iyang kaayuhan. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman Juna Sumbito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.